Padayon sa paglambo ang mga proyekto ni Gobernador Bambi Imano sama sa programang Itikan sa Kalambuan, nga naglantaw sa kalambuan sa kinitaan sa katawhan sa lalawigan. Malipayon nga gianunsyo ni Provincial Veterinary Office Conprovet Head Dr. Benjamin Resma nga niining na sinati ang ASF free sa lalawigan. Moabot sab sa kapin 2.4 milyones ang kita sa proyekto nga Itikan sa Kalambuan sa Misamis Oriental. Adlaw nga Lunes, Enero 3, 2022, atol sa ika-90th nga sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila sa Kapitolyo, gipasigarbo ni Dr. Resma ang dakong kalambuan sa livelihood project sa gihatag ni Gobernador Bambi Imano ngadto sa mga mag-uuma nga apektado sa ASF. Sa kasamtangan, ang proyekto nakaproduce na og 317,389 ka mga itlog ug nabaligya na og mikita na sa 2,436,906.25 nga kantidad. Gisiguro sa pamunuan ni Gobernador Bambi Imano nga samtang dagan sa mga hog raisers nga apektado sa ASF, adunay programa nga alternatibo sa ilang naandan nga kinitaan ug mao kini ang Itikan sa Kalambuan nga naghatag kanila og paglaom nga makanegosyo ug mukita. Gihinaot karon ni Gobernador Bambi Imano og buhatan sa Provet nga mas mapalig-on pa ang programa, insaktong monitoring aron hingpit nga mahimong ASF free ang lalawigan. Ang programang Itikan sa Kalambuan gimugna sa panggamhanang probinsya ubos sa pagdumala ni Gobernador Bambi Imano. Pinaagi sa Provincial Veterinary Office Conprovet aron sa pag-abag sa mga farmers nga apektado sa maong sakit sa baboy nga mao ang ASF. Kauban si Andy Pakamalan sa kamera, ako si Lambo Geneva Bandong, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno. Padayon Pilipino.